and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Kana pa hindi maglabad ang atong os pagpalit og gatas, diaper, pagpabunyag, etc. G.E.J.O. Si Gigi. Gago. Nabuhi. Paslan. Paslan ka na. Mas may pagaw. Nga magpabilin lang ta. Nga ulitaw gawoy. Unsa? Iyon ang nagkaka-desperado? Naibaw biyasad ka sa akong history gaw. Una ba ako nakatilaw og kapait pas panyawan. Remember? Ha? Atong naagitas Mactan Bridge. Bantay ka to? Murag nagpangamay na ako atong higayuna si Satanas gaw. Tiaw mo na nga. Murag akong nakita. Ang kinabag sungayang dako nga nagsinyas dako para paambakon ko ba? Pero diha ka gaw. Ikaw ang may hunong sa pagpasabot nako nga dili ang ngay magpakuwas paglaom. Kinaapay Ginoo nga muhatag na to og kalipay. O kay mituo ka nga naagi buhing Diyos nga naas langit. Inanay nga, nabuka ang akong mga batas kabaturan. Kadili din ako angay nga usikan ang akong kinabuhi. Tungod lang, kay nahimong biktima. Sa uskag kugmang way ayo. Paitpas panyawan ka. O kinsa na karma? Itong way uwaw na kong uyab. Nasugamak. Labaw pa sa iyang gibuhat na ako. Maligo man permis bunog sa tao nga iyang gipuli na ko. Bibalik oy. Gusto siyang balik. Hapit mulhod parang dawato ni magbalik. Mao yun. Nya kay, naman, aptik naman nido. Di naman madag atik. Listen, learn. So, wag ko pagpatarog. Kaya ako yung gibutang sa kong utok ang panultihon nga nagkanayon. Once a cheater, always a cheater. Amen. Di gina na to kalimtan gaw. Okay? Pero gaw, Unsa man? magminyo taon-taon, oy. In God's time, oy. Mo gani. Happy bang ablis klase do. Mo lagi. Gusto na ko nga ako mismo ang mopa-enroll nila ni Alia og Ada. Tanawa si Alea ug si Ada, kuya. Tanawa gaw, tanawa. Nabaguhan sila sa palibot. Pero nahibaw ko. Nga na-amaze lang gid sila sa ilang nakita sa palibot. Mga daghang estudyante. Dahil silang gigikanan nga eskwelahan nga pilara sila kabuo. Kunti pang mingawa. Mingaw kayong palibot, di ba? Yun sa mga bukid laging taon. Lihok kayong ilang mga mata kay siging nagpanlingi ka. Lingi sa wa, lingi sa tuo, lingi sa ubos, Lab. lingi sa ibabaw. Imo na yung obligasyon ha, ang pagtudlo o pagmonitor nila. Nahibaw ba ka? Kung unsa ka busy sa atong inahan sa pag-atiman sa iyang negosyo. I'm sure karong panahon na. Siguro, gidubli na gid niya ang iyang pagpaningkamot. Diba? Gidubli. Mutuo yung ko anak gaw. Kung makalampos unya niya kanang mga bata gumikan sa kanang inyong pagtabang. Mayo kayong hatagan og award ng iyaana oy. Dili kita mohunong sa pag-ampo aron nga kalampusan gyud ni Alia og Ada ang mahimong regalo sa tanang paningkamot ni Mama. Haba? Ay, Bakus man uy! taas. Ana, yun! Mami, thank you. Na-enroll na gid mi ni Ada ni Sir Del. Mga inday, ngano bang Sir Del man gihapon na, uy? Wada ay gihapon mo mubati nga dili na siya laing taon ninyo. Magsige man lang gihapon mong tawag niya og sir. Okay ra ma. Ato lang ihatag nila kung asa sila mas komportable. Dili ko gusto, Del. Di ko ganahan. Gusto ko nga ila kang tahoron kay ila nang gidawat nga kabahin ka sa ilang kinabuhi. Unsa may imong gusto nga among itawag di ay ni Sir Del, Mami?
Daddy, isipa nga siya ang inyong amahan din eh. Gusto na sad kaayo ko nga magsugod na ang klase, Ada. Daghan kay kung nakita nga mga gwapo Aliyah. Sige na nga angayan ni mong tanawon. Dito gyud ka sa mga gwapo na pundo ang imong tinanawan. Ayay, tingnan ko to brakas grade 6 ha. Unya, dili pa jud ka makagraduate. Ada, ayaw intawon pagpakauwaw, uy. Ayaw guba ang atong record ngadto nila ni Mami Merced, ni Ate Shin, ni Kuya Glenn. Ilabi kinagid ni Daddy Del. Gusto pa yung ko nga makahuman og eskwela, Ada. Hala no, grabe sa kay kastanan. Gilain gid nimo nga akong giingon nga kita og daghang gwapo. Diday pwede mo daig di ay ha, Aliyah? Gipahinumduman lang tika. Kaysa atong kultura baya ha, pwede man yung makaminyo ang mga bata pa. Oh, sa ato. Pero sila din ni parehas bagod nato. Lahi ra di pa. Maong dili ka angay nga mahadlok, Aliyah. Palihog ay lagasuko na ako. Igor man ko napahinumdum, Ada. Aron dili ka malimot nga ang pag-eskwela ang atong gianhi dinhi ug dili ang pagpangita og laki. O lagi, ako nang timan-an. Ayaw ka balaka. Sige na, matuog na ta. Para ugma mumatataog sayo. Para sad magpatudlo ta ni Yaya Chay Chay kung unsaon para makatabang tanis mga buhat ni sabay. Look, Del. Na-impress ko og samot sa akong nakita karon nga gibuhat ni Aliyah ug Ada. Igon pa ni Chay Chay, wa gyud kuno na niya sugua ang duwa. Pero tan-awag unsay gibuhat. Nanilig sa tibok palibot si Ada. While si Aliyah, nag-atiman sa mga tanong. Imposible gyud kong magmahay sa akong pagsakop ini mga bata. Klaro lang gyud kaayo nga. Hayag gyud kaayo unya og maon ning duha. With the help of God, ma, ato nang iyampo niya. Girls, undang na mo diha. Pahuway na aron ini ka human maligo aron mga una-unya ta. Oh, Ate Shin. Aliyah, Ada, dali mo diri kay mag-istorya ta. Mintras mo pahuway mo. Si Mama, nalipay kay sa inyong gibuhat nga pagtabang sa mga buhatono din sa bahay. Pero pahinumduman ta lang mo, nga dili mo mga katabang uulipon nining baya. O nga dili ko gusto makadungog og istorya, nga inyo yung gipatay-patay ang inyong mga lawas. Aro lang nga inyong mapahimuot si Mama ug ang ubang mga taon ining baya. Akong usbon ha, dili mo mga ulipon dinhi. Mga ayon yung siluti ang inyong kagalingon. Tungod lang kay ang akong inahan ang nagasto ninyo. Dili ko gusto, ana.